Gubaon nga mga puso sa kabarangayan sa Mandawi City gipaayo sa Siriol. Labi na karong panahon na nga nagnihit ang tubig gikan sa water utility. Maong dako kuno kinig tabang. Anong report ni Nico Serino? Sudlunon nga bahin sa may sitio Sandayong, barangay Pagsabungan ang girumbo sa mga personnel sa Department of General Services. Tuyo nila pagsusi sa poso sa lugar gagika-report nga wala na magamit. Matud sa mga mulupyo, mga usa ka buwan nang walay miagas sa maong poso. Gitan-aw dayon kini aron maremedyohan. Ang poso nga mga 30 ka tuig na sukad na muntar sa dapit na himong tinubdan sa supply sa mga residente. May giladmon nga 90 feet ang pipe niini. Doon na hinuoy koneksyon sa water utility ang mga kabalayan sa dapit, apan hinay sab kuno kaayo ang aga sa ilang mga gripo. Sakripisyuhan pa nilag bangon makadlawon para makasawd og tubig. 2 oras, bindugay. 2 oras, sayo, sa naging oras. So mo nang gamit kayo ng puso. Gamit yung puso eh. Kay? Kaya ito mo, lagis tubig. Ngayon, kaso sa kimbakog na yung sunog-sunog. Ano? Nanay ni pahawa diha nag-abang kluyo kay wala kuno may tubig diri. Oh. Ni balhin na lang siya. Siya nay, balhin na lang minayo kay wala na may tubig diri. Kung lisod man sila, trabaho baya sila ma'am. Nasuta sa taga DGS, may sinsiyo nga nakabara sa sulod maong napugngan ang tubig. Giilisan sa hinuon nila ang pisa ni ini. Nabangil lang ako, bensingko. Ang ilang barbula. Sa silindro niya. Karon ang leather cup kani, nagdisi. Mo na atong igisi. Unsa nakaingon ang gisi sir mo sa wear and tear kadugay na lang pod ana? Pilit man ni siya diha. Luta kanila, pilit. Dakog tabang para sa mga residente ng mga komunidad mo mahimong functional o magamit ang ilang puso. Labi na karong panahon sa tig-init kay daghan gyud ang nagsalig niini. Mao nga nagpasalamat sila pag-ayo nga maayo na niya kini. Hingpit nang naayo ang poso ug may tubig na nga nagamit sa taga-sitio Sandayong. Sukad sa miaging tuig, 58 na ka mga poso sa nagkadaiyang sitio sa Mandawi ang na-inspect sa taga-DGS ug ilang na-repair. Labi na rong ting-init, kundi hindi kinahanglan kaayo ang tubig, andam sila nga muayo pa sa uban nga mga poso aron magamit sa mga residente. Nico Sereno, Balitang Bisdak.